Hi, Mama Bear! Hi, Mama Bear! Mga yun na mix-stock dito. May alas lang ako pa sa nag-live. Minsan. Kaya sa wala siya pa-rate lagi. Picture lagi. Hello. Excuse me. Idol! Anin ako! Pagbiyan ako! Si Mama Bear na yun. Nakaka-magic! Magic! Lampanusan naman di ay. Hi! Vlog na to ni sila i-vlog. Ha? Sige, run! Don't raise smile! Iyang ko! Ako hindi kay Bash. Ano lang ba? Kuha na ba? Pang ano-ano lang. Apa engagement na. Hindi kasi po. Okay. Ano ba itong role? Kaya engagement mo ganit. Sabi nagmahok na din siya. Daddy. Hala si James. Favorite na ko na siya. Saan ka diya? Oh, miss you na sa BSU. Galitan kasi so. Hi! Uy, malaan mo kita yung pangutang sa Rural Bank. Smile! Gabi ako naa! Yay! Wow! Palangga gid mi sa Bukidnon Bank na candy. Wow! Picture. Ilang ka oh. Ilang ka. Sir, hindi. Ilang ka oh. Datag na sa mga taga-bangko. Smile, guwapa! Lex, smile Lex. 1, 2, 3. Yay. Kagwapo oy. Na. Grabe mga kuya, oh. Mga silang di sana. Gani.
Dito ba? Dito ka. Gusto mo yun naman kasi mga tag na. Ano ka ay? Oh my God. Sige lang. Sige pero mga tag eh. Tididing! Ay, TV Beng, ikaw dahil na. Ga-capture ko ha. Ay. Ga-video ko, ga-capture pagid ko ni Ning. Ning, dili na ka, Ning. Halin na ba? Ning, dili ta, Ning. Dili ta ba? Halin na ba? Smile. Imsa. Okay, smile. Picture of video. Smile. Say pinto. Barangay Kinura. Yeah. Mga barangay Kinura. Okay, kino na. Upa. Hello. Gogo. Chikugo. Chikugo. Barangay Public. Grabe ako mga taga-public ko. Hoy, si Sir Salingay, daily. Ibeko. Sige, patlang yung magkurinti ka ron. Sige mo. Sige mo. Hoy, LGBTQ. Ay. Sige, sunod. Barangay. West Poblacion. Hello.